Bullseye. Sumala pa mga higala lagi sa usa ka kanhi mga higalang Department of Energy Secretary nga si Jericho Petilla. Sa usa ka interview mga kaigsuonan nga dili na mahitabo nga mobalik pa sa 61 or lower than that mga higala ang presyo nining for example sa diesel, no? Malansang na gyud na 100. Bisan pa kuno mga higalang mubalik na ang mahimo ng normal or mahuman na ang gyera. We're talking about mahuman. Pero ang tinuod, wa pa nay kasiguruhan og kanus-an na kay nagsige pa magbinumbahay didto mga kaigsuonan. Bisan pa kunog mahuman na, butang talang mahuman na karong adlaw. Mo balik ba dayon? Dili. It will take time nga naman kung ang atong isgutan mga oil products o kini may galang petrolyo, daghag na guba nga mga facility dito mga higala sa Middle East or particularmente sa Iran, even mga higala in Bahrain, Qatar, and United Arab Emirates and Kuwait. Bullseye. Bullseye. Even ang Saudi, ang Aramco mga higala. Bullseye. No? Wa ni kaikyas magigsoon sa kabangis pod. No, sa mga drone attacks, mga bomba may gala nga gipabuto, no, sa Iran o may gala sa Amerika. Now, dili pa ingon ni ana ka basta-basta nga mobalik dayon. Mo reset pataani mga kaigsunan og na sinatian na nato ni sa una mga kaigsunan. Kanang bugas bitaw sa una, dili man na ingon ana ka mahal. Pero during glorious time may gala niabot tong panahon nga maglinya ta mo palit may galag bugas niya makapalit lang kag tagpila ka kilo, 5 ka kilo may gala. And then dili pwede nga sa isa ka pamilya duha mo palit dapat isa ra gyud. So kada to, no? Mga katropa, wala na gyud in taon mabalik. No, ang kini mga higalang precious bugas. Apil ang gasolina adto. Mo to nga time nga from 18, no? From 18 nisaka na nahimo ng 30 o 50 antod eventually nag 50. Wa na gyud ta kabalik adto mga higala, nag-reset lagi. So mo na sad diato na sinatian karon. No? Og moabot man gali nag 200, ayaw gyud pangandoy, dili na may tabo. Nga moabot pa na may gala o mobalik pa na ngadto sa 60. No? Matod pa mga higala sa kanhing Department of Energy Secretary, malansang na nas 100 or taas gamay and ang gasolina mga higala muubos 100 gamay. Mga 90 ana. Bullseye. Bullseye. And that is the new normal for us. Ang pangutana karon, andam bata mga kaigsuunan. Lisod kayo ni alang sa tuwa. No, lisod kayo ni mga katropa gumikan kay wa man nag-increase ang atong panuweldo. No? Maura man gihapon mga higala ang ato ang income. And in fact karon ang atong kwarta because of inflation nga naa sa 4.1% ang inflation. Bullseye. Bullseye. No? So mag-unsa naman lang taani mga kaigsuunan.